Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Habang buhay. Kinahanglang mangandam ko. Kay klaro kaayo nga balikan ko nila din eh. Mubiya ko din sa kahong. Mukat-kat kong dali paingon sa ibabaw. Kalisod. Kasakit sa akong samad. Pero kinahanglang makasaka ko sa taas. Mahagmo ko! Aray! Nahugno ang gisanding nga hagdan paingon sa ibabaw. Natumpag ang gisandigang... Usa man na... May lingin nga nagbitay sa tumoy nga bahin sa hagdan. Dali! Sa kalabiran ha! May galubong din eh! May galubong yun din eh! Menteryo kaning napita! Unsa man ang naasa dapit sa liog sa kalabira. Murag... Hunting ka na! Hunting yun na! May tunog na nagpaingon din eh. Kung dili na si Alex, katunag ka ng pupoy. Magpapatay-patay ko. Gunitan na kung maayo kining hunting nga gikan sa kalabira. Katong pupoy ang mibalik. Mangita siya paagi nga makanaog. Nanaog siya ining nahimutangan ako. May kapyon lang siya. Dili lang ko maglihok. Oy, wa naman ka maglihok. Unsa man, tigbak na ka? Oy, wow! Kaklaro sa imong doghan. Nindot man gihapon ka, oy. Bisag nagkadugo ka. Oy. Unsa man ka, Carla? Nakuyapan lang ka o patay na gyud ka? Gonit ko, be. Dali, dere, be. Kintugap ni mo nga kung... Niapay panapos! Mamatay mo mga nautan! Mamatay mo! Bili paghapon ko si mo resistensya kung samad ng hisgotanan ko. Makamao kang mo kontrol og sakit. Si Jessa. Tuwa. Naghinuktok ka suko ni Juanro. Busa, ayaw na lang paghunahuna nga pasayloon ka pa niya sa paglugos niya. Karon, ako nasabang muhangyo ni mo. Sultihi ko kung unsa gyud ang naa sa shotgun nga nakabuang niya itong rofo. Dili ka mahibaw ini Alex. Uy, ka na ako saman. Anong pungyo ni nga kung tudlo si mo samad? Kung dili ka musulti na ko, kung unsa nga sa shotgun ni Rofo, unsa ni? Isu ka yun ay Andrew. Dili ni mo balihon ang kasakit kung di lang ka makasulti kung unsa ni. Musamot ka kadautan? Kung di mo ning magkuha, Alex. Aw, ikaw ang unang makatilaw sa kong kadautan karong mga higayuna, Andrew. Kung dili ka mutugan kung unsa ang naa sa shotgun ni Rofo. Ha?
Gipasakitan siya ni Alex. JR. Anak kayo pag-ilag. Ayun, JR. Jessa, palayo kang Alex! JR, nausa ka. Nga na bang midungan makagilag ni Andrew, ha? Nausa ka. Kaya na magkakita kong ikapunta si JR. Oh, litrato. Litrato kining nangatagog sa sawgi kat sa baka. Oh, si Andrew kining nga nagpagkatok ni JR. Nainano kong maayo si JR sa duga ni Andrew. JR? Murag nagkasabot si JR sa nahitabo ni Andrew. Gibati na kaniya nga amahan niya si Andrew. Sulti na lang. Ang dili ka sakitan o maayo ang Masa man akong buhaton, Nene. Murag masanting akong lunggan sa singgit ni Andrew. Usa man na. Di gyud ka musulti ha? Imong dag-ons ka matayon ang maong sekreto sa Satan. Oh, Alex! Naduon ko na sa akong kamatayon! Palaguton gyud ko nimo. Posiron tayo ka. Aron mahuman ang atong istorya. Unya pagkahuman, ilubong ta ka dinhi sa isla. Sama sa imong gibuhat sa imong unang asawa. Nilirma? Unsa nang gipanulti mo? Naibahor ko nga namising ang imong asawa. Sa adlaw nga imo siyang gidadin sa isla, Alex. Wow! Daghan gyud kag nahibaw-an sa akong mga gibuhat bisan wa kas kong palibot, Andrew. Nagkaila ko sa imong kanahutan, Alex. Ang dako ko lang sayop. Kung gano'n napaulipon ko nimo sa unang panahon. Imong gusto ang may tabuan ro. Kana gibutang sa imong utok. Patyo na lang yung tikawi. Ayaw! Ayaw, Alex! Rofo! Ayaw siyang patya! Malaing miyabot. Ayaw yun. Salamat. Nga doon nila yung misanta sa buhatan ng ni Alex kang Andrew. Mayo kay ni Aga, Rofo. Saan akong buhaton ini? Manao ko. Mupalayo ko gamay din sa payaga. Kay tingalig gamito ni Alex sa JR. Aron mapugol si Andrew pagtugaan sa gusto niyang mahibawan. Buhi ka, Rufo! Buhi ko. Rofo! Sa'yo na itabo dito sa Mindanao? Si Andrew ang dunay tulubago na ko, Alex. Hoy, Andrew. Hain ang akong shotgun. Ayaw pagkatawa! Kinalaihatag mo na ako ang shotgun. Rofo. May mo magsultihan ko nimo kung unsa ang naa sa shotgun? Wa ka pa sultiin ni Andrew kung unsang sud sa sumbuhan ini. Ha? May sud ang sumbuhan sa shotgun nga imong gipangita? Wa ka pa sultihin ni Andrew. Wa! Usap yun ang naa sa imong shotgun. Andrew! Pahain ang shotgun! Hain! Ang shotgun na-dismantle na. Ang sud sa shotgun. Ako nang gilubong dapit nga ako rin magkatultol. O kung patyon ko nimo, malubong hangtod sa hangtod ang maong diamante. Lechika! Mga diamante ang sud sa mong shotgun. Oh, Alex, mga gagmay apan
mahalon nga diamante. Unsa? Diamante di ay? Oh, diamante, Alex. Diamante. Pero, dili ninyo makuha kung inyo kumpatyon. Musulti ka kung hain kini. Kay kung dili, mamatay ang usa sa mahal mo sa kinabuhi. Unsa? Albert! Dala diri ang tiguan! Tiyo! Tiyo Binoy! Ang imo ning uyuan. O dili ko maabot dinhi kung dili patungod niya. Ngano nagkadugo yung o? Ipasakitan mo siya! Tungod kay gahi siya ko. Dili siya musulti kung hain ka kung dili na ko siya pasakitan. Dong Andrew, masaylo ako dong, pero di ko makaantos sa iya pagtorture ako. Mao nga, nakasulti ko nga di ka din sa isla. Ayaw siya pasakiti! Wa siya labot! Sulti na! Kung hain ang mga diamante! Dadong tikas kilugnan ko sa diamante. Buhay ilang si Tiyo Binoy! Kana ba? Magkasabot na tingali ta karon. Badbari sa skapos ug dada sa pambot nga atong gisakyan dinhi. Ayaw na! Alex! Sirafa! Traidor ka! Gusto ka! Traidor ko! Ba! Alex! Karon, kita na lang yung duhaan ro. Balik na sa tas uno sa. Kinahanglang ako na ikauban ni mo karon sa pagkuha sa diamante. Jessa! Gawas dire! Alex! Usaon mo si Jisa! Usaon mo siya! Oy, nga nang biduol ka man ako, Alex. Sorry noy ha, pero dili mahimong tabangan ni Mos Andro. Ayop ka, Alex! Demonyo ka! Taas na kay kong sungay karon, Andro! Ha! Busa ayaw kong supak-supaka. Kinahanglan tad-on ko ni Mos gilubgan ni Mos mga diamante. Jessa! Jessa, gawas diyas bayag! Oh. Oh. Wa na dinis Jessa! Jessa! Narang, ang sakit nag-iingon ni Andrew. JR, anak, kinala magkasakay ta diha. Aron magkapangalit ang tabang. Apit ang mo gabi. Bahala na lang ni. Ang Ginoo na lang ang bahala na itong duha, anak. JR, kinahanglan mawata sa naong sa kalibutan. Kita lang duha, anak. Anak, ayaw paglangas, ha? Tagtangon ko ng higot sa pundo. Dili mo na may mong panag-iahon si Jisa, Alex. Dili mo usap siya maangkon, Andro. Kana ang ipaniguro ko ni mo. Ug ikaw, kinahanglan tad-on ko ni mo sa gibutangan mo sa diamante. Kung dili ka gusto nga patyo ako sa Noy Binoy. Ayaw! Ayaw siya pasakiti! Ayaw, Alex! Boboy, usa naman kong isugo ni mo. Patay na si Carla, sir. Dili! Dili! Kakla! Okay. Pasalo ako! Sige, sige. Anang Binoy ang guyura sakay sa pump boat niya atong ipakyaw. Balikon tas Jessa din kung makuha na nato ang diamante. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!